Sa pagpagadagan na pagbalik sa mga traditional jeepneys, why magkasakay nga pasahero sa front seat o kining mutapan sa driver. Mga plastic barriers mausay mag-uwang sa kada pasahero. Ang report ni Nico Serino. Gipakita sa kadagkuan sa team ang proposal gikan sa LTFRB7 kabahin sa seating capacity sa mga traditional jeepneys kung makabalik na ang biyahe. Walay pasahero nga makasakay sa front seat. Sa likod nga bahin may mga plastic barriers nga mag-uwang sa kada pasahero. Sa mga dagko nga jeepneys, magkaatbang ra ang mga pasahero. Apan sa mga gagmay nga klase, susama sa mag-alternate ang seat plan. Dili mag-atbang ang mga pasahero aron dili magtakdo ug mag-abot ang mga tuhod. Gi-propose o gi-present nga mao ni ang seating arrangement sa mga pasahero. Kagahapon, nakatigom na sa taga-LTFRB ang mga opisyales sa tulo ka syudad kabahin sa balik operasyon sa mga PUJs. Hiusahon pa ang mga planos, sanglit ang uban nga mga jeepneys intercity umulabang sa laing dakbayan. Nagpaabot pasab ang team sa kamanduan sa LTFRB ug mihan ay na sa mga plano. Ang giklaro nila kung mapatuman kini sagad sa mga jeep mabalik gyud sa naandan nga rota sa wa panahonong tungod sa pandemya. They are passing it to us, the decision on whether ato silang padaganon on an odd-even scheme o uban pa. But we are still deciding as a tri-city because there are no jeepneys nga Mandawi, Kutob or Mandawi, Ragyod. Kaning atong mga jeepney, manabok magini sa ubang lugar. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.